Laing 100,000 pesos nga reward money nga gisaad sa Regional Advisory Council alang sa kasulbaran sa kaso sa kamatayon ni Christine Lee Silawan hayan mahatag na karong simanaha. Siluan ni Rundina sa exclusive report. Gibutyag ni Police Regional Office 7 Director, Police Brigadier General Dibold Sinas, nga gipaabot na lang nila ang official report gikan sa Lapu-Lapu City Police Office aron mahatag na sa Regional Advisory Council ang gisaad niini nga 100,000 pesos nga reward money alang sa pagkasikop sa gitumbok nga responsable sa linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Gitataw hinuon sa PRO 7 Director nga walay seremonyas nga himuon sa paghatag sa reward og direkta lang nila kini ihatag ngadto kang Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Limuel Obon. Sa gihapon, ibahin-bahin kini ngadto sa mga individual nga nakatabang sa pag-ila ug pagkasikop sa akusadong si Renato Lienes. Naistorya na namo itong among advisory council gahapon kaya nami meeting, then we raise the issue at napo dito si CD. Ang agreement na lang namo isa. We'll just wait, they will just wait. Officially, turn over na ako itong forward na ako itong letter request for the release ng 100,000 na reward sa mga eyewitnesses. Sa milabayng Biyernes, gitunol na sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang tseke sa gisaad nga 1 milyon ka pesos nga reward money ngadto sa Lapu-Lapu City Police Office Director. After the local government kanang ilang gituman to ilang gi-pledge ang among advisory council po magtuman po sila para dili istorya na puro istorya lang. Katong uban, I could not hold them responsible, di ba? So bahala na sila whether ilang tumanon o dili ilang mga promise, it's up to them. Uban ni Renante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.